Good morning. Magluto na pud ta og talong. Ang atong putahiron duha ka klase nga talong. Crispy fried eggplant o eggplant patties. Ang eggplant patties gisugba, ang crispy fried eggplant mo tong atong slice. Magluto na ta. Ang usa ka talong atong tungaon. Igo magtunga, ato na po sliceon kaupat 1, 2, 3, 4. Ana na siya, ana na. Na. Daghan na tag nahiwa. Daghan na tog asin. Duha ka kutsara or gidaghanon sa inyuhang talong, mura pa ibutang asin. Daghan gyud siya asin para makatulo ang atong duga sa atong talong. I-massage yun ni siya maayo. Ana massage yun siya sa tanan. Kinahanglan yun ang tanan ha, mabutangan yun og asin. Ato na ni siyang patuloon. Ana tulo niyang tubig. Ana ra, atong patuloon og 20 minutes. Kina ato mga lamas, ang ahos na lang, ako ni siyang i-press, ana para pinog yun kaayo siya, inigsagol nato sa atong eggplant patties. Pino, pero kung wala mo ingon ani, pwede ra gyud siya hiwaon og pino kaayo. Ayuhon ra gyud og pino ang ahos. Mintras nagpatulo ta sa atong talong, magtimpla ta sa atong eggplant patties. Muna siya ang tofu. Kani siya, tunga ni siya sa usa ka block sa tupo. Di ako siyang patulo og maayo. Di pagkapatulo, gipug-an pa gid siya para uga kaayo. Muna ni ang resulta. Uga na kaayo. Unya, magmas na ta sa atong sinugbang talong. Ang akong sinugba, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kay gagmay man, dipindi ra ninyo ha, o pila inyuhang ibutang nga talong. O dipindi ra po sa inyong tofu. Ato na ni siyang i-mash. Kinahanglan tan-awon sa gyud ha, ug maayo dire. Kay naa niya higapuyo. Kinahanglan tan-awon jud maayo. Usa nimo i-mash. Mahuman na gani og mash. Ato na ibalhin diri sa atong tofu. Perfect atong talong karong napalit. Nindot, wala siya'y daot. Hasa dire, kaning akong gikani, wala po siya'y daot. Nindot atong talong. Mash jug maayo. Yato pa maning i-mix po dito tarong. Ato na ni siyang timplahan. Ato nang i-mix ang atong mga ingredients. Kani siya, sibuyas, bombay. Gipino na ko paghiwa. Sibuyas bombay, ang katong ahos, nga atong gipino po na ahos, sibuyas dahon, gipino po na hiwa ang sibuyas dahon. Unya, duha ka kutsara nga harina, usa ka kutsara nga cornstarch, usa ka kutsarita nga asin, ug usa pud ka kutsarita nga puti nga paminta, white pepper. Kanila siya niya atong ayuhon og mix. Kinahanglan maayo jud nga pagka-mix ha, ma-mix ang tofu, ang eggplant ug ang mga lamas para manam jud. Unya dili pud siya mabungkag inig-prito nato kay kung dili nato ayuhog mix, magbulag ang atong mixture. So mix gyud kaayo. Magluto na ta, mintras nagpatulo pa gyud ta ani tanawang tubig daghan na kaing tubig. Ato sana siya patuloon og maayo dahil magluto ta sa atong eggplant patties. Atong butangan og idibol ang atong frying pan. Igo-igoon lang idibol ha, dili daghan kaayo. Sakto-sakto ra gyud. Niinit ng pan, ato nang ilunod ang atong patties. Ni ato din siya i-flat. Usa ka ice cream scooper pero pwede ra kay kutsara. Ako ra ning ice cream scooper para maparihang gidakon pero pwede kayo kutsara ra. Medium heat ra ta ha. Unya dili gyud nato balihon ug dili naluto ang kaning sa ilawom. Kinahanglang luto kaayo para dili mabungkag ang atong patties. Tan-awon gyud nato nga luto na. Tulo ra kabuk masulod kay gamay nga frying pan akong gigamit.
Ato nang balihon. Oh. Oh, luto na. Inani siya ka brown, inana ka luto para dili siya mabungkag inig bali. Ang importante ra gyud ang ibabaw ibali nato pero dire pwede na nato dili siya kaayo i-brown. Kay firm naman, gahi naman, di naman siya mabungkag, oh. Di naman siya mabungkag. Maglunod ka sa atong second batch. Luto na tanan. Ato na pugan ang atong talong, o tanawang tubig. Oh, daghan kayong tubig sa talong. Pasabutangan og asin. Ato na ni pugan, anaon ako oh. Ayun jud puga para inigluto nato crispy. Basta maayo og kuhag tubig. Maghimo na ta sa atong butter para sa atong talong. Kani siya bugnaw jud kay nga tubig tanawng ice o pag nahilis kinahanglang bugnaw kaayo ha. Unya, harina 3 ka kutsara o sa ka kutsarang cornstarch unya. Puti nga paminta, garlic powder, gamay ra kayong asin ha, kay templado naman ni asin na naman nato ang atong eggplant. Unya usa ka kutsara nga baking powder. Ato ni siyang i-mix sa tubig nga bugnaw kaayo. Mo ni siyang atong butter para sa atong talong. Ato rang anam-anamon og anam-anamon na butang sa tubig, atong tan-awon og unsa ang atong gusto nga gigahion sa butter. Na-mix na kog maayo, mo ni siya ang kastikihon oh. Inyo ra gyud bana-banaon ha ang gihumukon sa butter kay kung kulang punag tubig, kung kulang harina punag harina, inana ra oh. Kani siya, butangan na to harina. Imo gyud siyang ikot og maay sa harina. Ana. Kauman imong itaktak para makuha ang mga excess nga harina. Ibutang nimo sa butter. Ilubog jud may sa butter ha. Lubog gid siya. Ikahuman sa butter, ari na ta sa breadcrumbs. Ato ni siyang split para mabutangan ang iyahang kada slice o breadcrumbs. Na. Ana ra. Ato ni butangan tanan kay aron magluto na ta inig kahuman og breadings. Maglunod na ta sa atong talong. Igo-igoon lang ang idibol. Kinahanglan siya daghan-daghang idibol. Ito nang balihon. Kagwapa. Gwapa kaayo. Inani ra ka brown oh. Naghimo ta gravy, butter ni siya para sa atong patties. Eggplant patties. Sa siya i-melt. Kahuman, atong butangan og usa lang ka kutsara nga harina. Lutuon jud ang harina para dili man ni mahong hilaw. Mix gid siya. Maluto na gani, yung tan-aw nga maluto ng harina atong sabuan. Ang sabaw anam-anamon ra ha. Para dili siya magtibugol ang atong harina, anam-anam lang niya o kayon og maayo. Hinay ra kaayong siga ha. Atong butangan og fruit cubes. Chicken flavor na siya. Bisag unsa nga flavor pwede ra. Lami pud ang beef. Anam hangtod mahilis ang atong fruit cubes. Atong butangan og paminta. Dili na ta mag-asin kay naa naman tay fruit cubes. Tunga lang sa kutsarita nga paminta. Okay na kog maayo. Atong butangan og evaporated milk. Kamay lang. Anam-anam. Pwede ra walay evaporated milk ha. Optional ning evaporated milk. Butangan na to og gamay kaayo nga soy sauce. Pagpakulo ra ning soy sauce ha. Gamay lang gid kaayo. Ana ra patak-patak ra ha. Murag sticky ra gyud gihapon. Punan na to gamayng tubig. Inyo ra yung bana-banaon ang gigahion. Bana-bana ra jud. Kani murag sakto na ni. Ito nang tilawan.
Lami kayo nga atong gravy. Muna ito i-gravy sa atong burger patties. Luto na tanan. Asimbol na ta sa atong eggplant burger. Ato sa tilawan usa ta mag-asimbol ha. Awa, crunchy kaayo. Crunchy kaayo. Mayonnaise ni siya o mustard. Bisag unsa pwede ninyo i-dressing ug usay gusto ninyo. Atong i-spread ang duha gyud atong butangan para lami kaayo. Pwede ra po ni siya ketchup ug mayonnaise. Bisag unsa inyong gusto ha, pwede ra kaayo. Unya, butangan nato sa lettuce, cucumber. Pat-upat lang. Unya, kamatis, kahuman, ang ato ng eggplant patties. Yes, kalami. Pwede niyo butangag cheese o ganahan mong cheese. Pwede ra po dili. Kani ako adi na ko butangan og cheese. Para sa akong papa. Dira papa, unya na ng rice papa kanilang sa. Kauna din papa kung lami ba? Nagasimbol na putag usa para ako ah. Kani kay Nelsie ni. Imo na Inday Nelsie ha. Ganahan siya siya mag-asimbol sa iya. Akong dublihog litos ako. Ganahan kog daghag litos. Kamatis, dagko as kamatis, tuluon ra ning ako kay dagko man. Tulo ra. Dayon ang eggplant patties. Lami ah. Grabe jud kalami. Lami na healthy pa. Busog na ko ani. Di na ko ka-rice, Mario na lang mag-rice. Lami kayo. Ni atong eggplant patties nga naay rice. Nya kani mo ni atong giluto nga gravy. Hala si Papa tilaw na po, hurot na yung burger pa. Tilawin na po Papa. Si Ray mag-rice kay mabusog na cross burger. Lami? Maglaway ko. Kari lang sa ako abi. Crispy fried eggplant tapos atong tilawan. Ari Papa. Thank you. Labian ni. Atong tilawan. Wah, padunggon ta mo. Ang akong sauce ani, ketchup ni siya og mayo. Kani ketchup og mayonnaise pwede pug sriracha. Nya kani siya ang mustard ug ang mayonnaise. Dira Papa. Salamat. Crispy kaayo. Lami kaayo unya. Dili pud siya mahal. Barato ra bay ang talong. Unya ang usa ka talong ato bitutungaon. So mahimo siyang duha. Pwede na siya tag sa usa ka tawo, tag sa Miss Mario, tag sa rami ka buok. Sudan na siya. So save kaayo kay ang talong barato ra bay ang talong. Unya healthy pa, lami pa. Daghan kitag choices sa atong mga sauce, gravy ug sauce. Lami gihapon kaayo. Like, share, and subscribe. Thank you. Nangaon na ta.